Usa sa paborito gyud kay nato nga mahuptan kanig yung ma-perfect. Perfect ba? Mo nang natay kanta nga perfect. Na kanta ba to na? Nya mga estudyante ganahan gina inig-exam, perfect score. Ang mga ginikanan muhatag gid ang reward sa mga anak nga ma-perfect. Nya sige sa gyud ang uban og pa-beauty aron ingnon yung perfect or flawless. Ana. Sige, lingi ay imong tupad ing na kanang imong naong perfect na. Ing na kono. Kanang naong nimo perfect. Love, sige yung usabs naong perfect. Pero ang Ginoo sa diay naasad siya laing paagi aron ta ma-perfect, which is very theological o philosophical o para nako mao ni ang essential. Matud pa sa philosophy, a perfect being has no part. Basta perfect kay na siya, wala na siya parts. Mo na ang Ginoo is only one. Ginoo ba? Kay perfect man siya, there is only one God. Wala na siya parts. Inka, na may 3 persons lagi pa there. Kanang 3 persons, mao na siya ang ilang actions, acts of God. But ang nature sa Ginoo usara gyud. Mao nang usara siya ka substance. Perfect. Wa nay parts. Kay naagan na siya parts, imperfect. Mananglitan, kinsa may part ron sa imong kinabuhi? Napay part sa imong kinabuhi ron? Anak, asawa, bana, ginikanan, kwarta, balay, trabaho. Kung imo nang giisip nga parts na sa imong kinabuhi, then you will not become perfect. Nya unsa man say mahitabo aning perfect? Ang perfect labi na gid tao or bisag butang, it is stable and constant. Permanente na siya. Di na siya mag-usab-usab. Kay perfect man. Tanawa, di ba? Ang color sa imong buhok mag-usab-usab. Ang badli sa imong kilay mag-usab-usab. Hasta imong makeup mag-usab-usab. Di ba? Imong pilok usahay sinumpayan, usahay wa na ikasumpay. Imong kuko sinumpayan, usahay wa na sa ikasumpay. Sa ato pa kay nag-usab-usab man dili perfect. Labi na ginangga bag-o, bag-og bana, bag-og asawa, karon mao niyang asawa, sunod na sang mga pila ka tuig, lain na say asawa, lain na say bana. Wa gyud ka kakitag perfect. Nya mingon ka, I am looking for a perfect person for my life. Ayaw nga lang taan. Kung mangita pa kag part sa imong kinabuhi, then you are striving to become imperfect. Mao na nga si Kristo, giingnan to niyang batanon, tumana ang mga sugo. Iya man gituman, nakatuman siya sa 10 Commandments. Tuman niya, ayaw pagpatay, ayaw panapaw, ayaw pamakak, tahura imong mamagpapa, higugmaa ang Dios, labaw sa tanan. Mga inana ba? Si ako na nang gituman. Unsa pa may kuwang? Mutana man siya kung sa'y kuwang. Ingon na yung Ginoo, ibaligya tong tanan mong katigayunan ug ang halin ipanghatag ngadtos mga kabos. Pasabot wala nay mabilong niya. And that is now perfect life. Di ba? Saman. Lingi ay mong tupad be. Ang di mo lingi, imperfect. Lingi ay mong tupad ing na gusto ka na. Ing na gusto ka mo sunod na. Oy, matod pa diri, milakaw ang tao. Paglakaw sa tao, purti niyang guula, masulubon kay siya, kay dato man siya kaayo.
Bisan diri sa Old Testament, sa unang pagbasa, tanawa ha, unang pagbasa, unsa may gi-instruct sa Ginoo ngadto ni Ezekiel, ingon siya, akong kuhaon nimo ang pinaka-importanting tao sa imong kinabuhi, pero ayaw pagsubo, ayaw paghilak, ayaw gani panghupaw og kusog. Ipakita nila nga normal ra gyud ka, magpurong, magsapatos, inana. Nya kinsa may namatay pagkaingon ugma. Asawa. Nya kamo karon mga bana, gusto mo iguli nimo sa inyo, patay na imo asawa. Ha? Kinsay gusto ta sa kamot. Nya ayaw gyud paghilak, ayaw pagsubo, ayaw pagbilar. Na kita gani dinhi mag-week yun, tag siyam kaadlaw, tag pito kaadlaw, tag 14 kaadlaw, tag 20 kaadlaw. Sige yung misa kay alihan pag ng karsada o kanang tent kay aron lang yun pagpaila nga nagsubo mi karon, nagsubo. Ana, ang gusto des Ginoo ayaw pagsubo. Ayaw lang. Relax lang. Ana. Unya giingon dayon sa ni Ezekiel ang mga ingnan ni Ezekiel ang mga tao, mao ni mahitabo ninyo sa inyong pagsigig pakasala sa Ginoo, kuhaon sa Ginoo ang inyong mga anak pinaagig espada, mga matay mo pinaagig espada, pero ang hangyo sa Ginoo ayaw mo kaguol. Pasabot, detach from all things and persons. Total detachment. Amo nang gitudlo ni Kristo, ingon siya, kung buot mong musunod nako, isip inyong Ginoo. Unsa may una niyang requirement? Deny yourself. Ang imong kaugalingon biyae. Nya kini nga tong self naa man ni mga extensions, anak, papa, asawa, bana, kwarta, mga extensions man sa tong self. Mga parts ba na kunuhay nakapa-perfect nato. Ako no, gusto jud ko stable akong family, na jud may house and lot, na ami sakyanan, unya daghan may kwarta, kana bang sufficient yun among financial capacity, stable na may. Hala, dili din na stable, makapalit mig TV nga dako, unya sakto may sa kana ganing mga mga gadgets. The more we acquire things, the more we love and value persons in our lives, the more we become imperfect. Gining listo na ako, pero di kayo ito sakto tingali. Ako lang binisahion. Magkadaghan ang mga butang nga atong angkunon, magkadaghan ang mga tao nga atong angkunon sa atong kinabuhi, mag-anamtag ka saman, mag-anamtag ka dili hingpit, mag-anamtag ka dipiktuso. Natanawa ng mga taong daghan kayog mga butang, daghan kayog giatiman, kusmod kay na sila naong dipiktuso og naong, di ba? Usay ko, hasul mas stress na sila, maratol na. Haka na lang ganing magsigig ihap sa kwarta, kay hangol kwarta, sige yung ihap kagabi, di matog o dili ka humag ihap, kana maratol na sila. Bisag 20 pesos mo, ano, hain mo itong 20, oy. Wa ba ka to kuhaan ng animal? Oy, ikaw, nisod man ka sa kwarto, imong ikuha, no? Oy, wa ko di mo kuha, maoy. Ikaw kawatan, ikaw dako da. Ano lang nung katuwatan, kung ano, suto diya, mag-away na lang hinoon. Kabantay mo na. Imo yung gibalyo ang paglimpyo sa imong balay. Hala, limpyo, sige yung panglimpyo, pertigin mo kalimpiado. Amo, so, din mong anak, ikan ito sa gawas, dagang giglapok ang tiil, sak lakaw-lakaw dito, amalatosan yun. Ikaw, ging nanti kalipog ko, kung manghunaw dito, buang ako. Ano, maratol ka. Pero, og detach kay kastanan, kanang wa jud kay giangkon, nga imo, ang tanan imo ra jong giingon iyan is Ginoo, maglapok-lapok imong anak dito, maingon din ka, salamat akong anak nakasaka pas taas. Na imo sang limpyuhan.
Ana, no. Imong bana mga bit ka kaya patingali. Okay na. Ana. Ora lagwa nimo. Di ba? Mamatay imong anak, kuhaan nag-usa ang 8. O ana. Mga anak na sa kaglain, kaluha, niya na sa ilaing gasa, di ka maratol. Kaya total, di masag ka mahadlok mamatay. Di sa ka mahadlok na ay matao. Kana mga hadlokan kay mamatay, hadlok sana sila mudaghan ang ilang anak. Kana bang hadlok mamatay ba? Ay kabalakag mudaghan ang imong anak, mamatay raman na. Di ba? Daghan kay kag anak, niya nag-travel mo, kay muadto mo sa probinsya, nahug ang sakyanan sa pangpang, hurot na mo kausara. Di ba? Adi di na mahimo. Nangatog mo, porti pa nimong gako sa imong bana, nya, inyong anak, duha ka buok, maglinog, malusno inyong balay, datugan mo, patay na. Di ba? Simple, anak. Yung ginukasayon ra ng patyon. Linugon lang na nakog kausa. Kining Pilipinas, tagaan lang niya ka ng dabiguan ko, no? Naman ko no, dabiguan nga moabot. Nga intensity 10. Nya 1 minute to 2 minutes ang gidugayon sa siging ana. Kinsay mahibilin ka nato ana? Nga intensity 6 lang gani, unya 30 seconds, 40 namang daghanang patay, daghan namang kaitag nga lusno. Ang Japan maglinog, intensity 9, gipangbanlas man sila sa tsunami. Labaw nag-intensity 10, intensity 12. Unya moabot pag yung mga 1 minute katong ilagan ni dito 30, 40 seconds raga ito. Perti na daghanang patay. Tibo kalibutan og molinog bisag mga 1 minute lang. Nya moabot intensity 10, hurot gamay na lay mahibilin. Kausaras Ginoo Simple running atong kinabuhi. O magisiguro karon inig-uli ninyo sa inyo, usa ninyo ana, impas na. Pero ang atong attachment maunay nagtudlo nato pagkaratol, masubo ta. So strive to be perfect in the eyes of God. Maningkamot ang mahingpit sa mata sa Ginoo. Kay kanira bang di natahingpit, makalimot kita sa Ginoo. Mo na diri sa atong tubag sa Salmo, gikalimtan nimo ang Dios nga nagpahimugso kanimo. Kana bang murag na lingaw na kaikas kwarta sa imong dungog, sa imong anak, sa imong bana, sa imong asawa, sa imong ginikanan, lingaw na kay kadiha sa pagsigig atiman, malimot ka nga ang Ginoo di ay mo'y source anang tanan. Murag ikaw na lang gyud mo'y atiman, ako sus asa ka kong kwarta, hala na say sakit si mama, hala na say sakit si papa, hala ang akong kwarta gamay ra kayo, asa man ko mangitag kwarta. Nalimot ka Ginoo may gabuot sa tanan. Malimot. Abisag ka mo mga ginikanan, daghan kay ninyo nakasinati ani. Kanang inyong mga anak ga inyong gipa-eskwela. Nya ini-graduate, makatrabaho na, nya lingaw kaysa siyang sweldo, lingaw na kaysa siyang mga bagong kinabuhi, nga na siya kaugalingong kwarta, malimot na ninyo. Di ba? Mahimo pa ginang daw kayo. Kusog na kayo na mo subay-subay o imong papaliton, bisag tulo lang ka kilong bugas, ako lisik palitin ni, mo mo reklamo. Nya imo nang badlongon, musinghag na lang, sa man kaday, mura man kagwa kailang ako may imong ginikanan, musinghag, nga naman, nalimot kinsay nagpahimugso nila. Nga ako bitaw, naman ko daghang scholars nga gi-suportahan, kadaghang scholars akong gisuportahan, sobra naman gitingin na 400 akong napag-graduate college, sukad ko na ordain pagkapare, hangtod karon na atay mga 20 kapin ka mga scholars, sige jud kog hatag ana. Pero niining mga around 400 kabuok na akong natabangan, wa kaabot og napo ang magsigi pag-communicate nako. Wa kaabot og napo ang nagsigig buhat sa akong gitudlo nila nga ayaw mo pag premarital sex, ayaw mo anang puyo-puyo, ayaw mo anang mga materialism. Karon mga materialistic na kaayo. Hala na nagminyo anang mga foreigners,
Bisag nagpuyo-puyo basta naalay kwarta. Unya kaniadto, active kay sa simbahan, active kay sa Legion of Mary, active kayo sa choir. Karon na nagpuyo-puyo niya ng mga foreigners nga mga way relihiyon tungod lang kay naay kwarta. And they can justify themselves nga moingon, mao sa nay pagbuot sa Ginoo, nagtinarong man sad ko. Attachment to money, attachment to wealth, nga ang solusyon kunos kinabuhi na aragyos kwarta, nalimot nga ang Ginoo di ay maoy nagpahimugso nato, ang Ginoo di ay nagbuot, yano-yanoho na lang natog supak ang kabubutos Ginoo. Nilingay mong tupad ina, si Father ba murag na suko? Na yung tupad na si Father murag naman na suko, unsa ka ni siya? Aday bahay ka ng, kuha lang ko ba, kanang mura lang kong propeta. Ako lang nang gi-emphasize ba. Kay, tanawa ha, sige tagbaligyag slot, jutay kayong halin. Tag 500 na gining atong SBF dag. Ang katong atong MMHD, nahuman naman to gahapon, ato naman yung i-remit, ato lang gi-finalize ang paghusay, 6,000 rato ka slots, niabot og sugod atong May, June, July, August. O, tulo ka buwan. 6 million. Atong, kuha niya, dinis ato, mga 4.9. Ang dito sa ila, mga 1.1. Dito sa Kapilinya. Niabot og 3 months. Tag 1,000 per slot. Kining atong SBF dag, 500 rani per slot. Karon pila pay atong palitonon. 25,387 pa ang atong available. 25,387. Pero nganong wa man gid mahalin? Ngano man? Attach kay tas kwarta. We use money according to our own standards. Nalimot nga kun anhin ni nato ihatag sa simbahan, anhin nato ipalit sa simbahan para sa kaayuhan sa simbahan. Daghan pa ang grasya nga moabot kay ang tinuod nga source sa atong main source sa atong mga grasyang gipahimuslan mao ang Ginoo nga niya dinhi sa simbahan. Nya kun imong ibalik ngadto sa Ginoo ang mga grasya nga imong nadawat alang sa kalambuan sa simbahan nga iyang gitukod o iyang gimahal hangtod karon nga gitawag niya iyang lawas, musamot ang Ginoo paghatag og grasya nganha nimo nganhin nato. Kana ra man untay technique. That is the only technique. Malipay kay ka, mo nang moingon ko why na malit og slot nato nga dili malipayon, bisan pagpadong na sila mamatay, malipayon. Daghan namang nangamatay nga atong nagsigig palit inig slot na magani ko'y gimisahan. Father, wa gid ni marimit sa akong papa. Nako unsa man na? Siya nga iya ning ipalit og slot niya, giatake man siya, namatay, ako lang ning ipadayon og palit og slot gikan ni papa. Ang gihaya nakapalit pag slot ni ahinoy wa pahayaa di man mo palit. Hasta ang gihaya, pader napay mo anhi dinhi, pader si mama namatay, wa ra ba gito kapalit og slot, pangandoy gid yang mo palit og slot mo nang ni ami mga anak kay magpalit mig slot in honor sa among mamang namatay. Pagkanindota anak, nako kana buhata na, that is very good. Uy, akong kwarta, ipalit pa din ako, sige yung karatol, ayaw sa diya pa din, sige baligyan ng slot, oy, daghan na kayo na imong mga na, palit yan slot, diya pa ko'y daghang buhatonon. Oy, sell everything you have and give it to the poor. Inka kinsa may poor, ang simbahan. Inka kadagko na inyong mga buildings, but the church remains poor. Kuwaan is tanang tao, malusno rani. Kay wa gini income ang simbahan without us nga mga membro sa simbahan. Very poor ang simbahan. Gasalig ra gid ni sa atong gugma para sa simbahan. Ana ha? Sige, last nga lingi be. Last nga lingi. Ingna kinahanglan gid eta mo palit pagyod. Ana, kinahanglan pagyod eta mo palit. Nya karon na, now na. Ayaw pag-ingong unya. Basta na kay 500 karon, palit dayon. Ana ha?